Sa ngalan ni samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tungdong sa Kristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo may naakan niyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsoon ko na ni Kristo, sulod ning atong santos nga misa karon, sa kanunay atong pasalamatan ang Dios sa daghang mga grasya nga atong nadawat. Ilabi na ang gasa sa pagpasaylo kung ugali nakakumpisal na kita sulod ning Semana Santa nga atong nadawat gikan sa Dios. Ug sa mga kahigayunan, diin kita nakapamalandong ug nakahingulsol sa atong pagpakasala. Ug usab sa espesyal nga kabahin, atong ipanangat ngadto kaniya ang atong naggadaiya nga mga katuyuan. Ug mahimo kitang tako sa pagsaulog ning santos nga misa, hinulsulan ta ang atong mga kalapasan. Magdungan kita sa pag-ingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas og dakuyamot, sa hunahuna sa pulog sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa nang amuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Mag-ampo kita o Dios nga tunhay ug makagagahom, itugot nga magsaulog unta kami sa mga misteryo sa pagpasakit sa among Ginoo. Sa ingon nga mahimo kami nga angay pagdawat sa imong pasaylo kaluoy. Kini among gipangayo pinagi sa mdong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, ikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamati ka nako, o kapuluan, o patpatalinghog kamong katawhan, nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila, sama sa usa ka hait nga espada, ipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong, ug gitaguan ako niya diha sa iyang sudanag ana. Ug giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan maingon ako, kawang lamang ang akong kahago,
Gigamit ko ang akong kusog, ug wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanako hustisya, ug ang muganti kanako. Sa wala paggani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo, aron pagtigom sa mga nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya, o gihatagag gahom. Mingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasalin niya ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Awitan ko ang imong kaluwasan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayod itugot nga ako kaulawan. Ang sa imong katarong, luwasa ako, ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug tubaga ako. Awitan ko ang imong kaluwasan. Pagkahimong akong matuod nga dalangpanan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato, ug akong kuta, o Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo, ang akong gisaligan, o Diyos, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatao, gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong, adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan. Bisan wala ako mahibalo sa ilang gidakon, o Diyos, kitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw nikaw, o Ginoo. Nasubo si Jesus pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo usa kaninyo magbudhi kanako. Nagtinanaway ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya og miingon, pangutan-a si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an midip-ig kang Jesus og nangutana, kinsa man siya Ginoo. Si Jesus mitubag, ituslog ko ang pan sa panaksan ug gihatag ko sa magbudhi kanako. Busa mikuha siyag pan ug gituslog niya kini sa panaksan ug gihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Jesus sa pan,
Si Satanas misulod kaniya, mingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa niyadtong didto sa kananan nga nakasabot nga nung gisulti kadto ni Jesus kang Judas. Ug sanggit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinunaan, naghuna-huna nga gipalakaw si Jesus aron pagpalit sa iglang gikinahanglan alang sa pangilin o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Gidawat ni Judas ang pan ug migali sa pagula, gabii kadto. Sa nakalakaw na si Judas, mingon si Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ud kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao ug kiniiyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudeyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay kanimo. Si Jesus mitubag, andam kabagayon pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, kung namati mo pag-ayo sa tong Ebanghelyo karon, dunay gibuhat ang atong Ginoong Kristo nga makahuluganon kaayo. Unsa man, mikuha siya og pan ug iyang gituslo sa panaksan. Unya, unsa man ang iyang gibuhat, kadtong maong pan nga gituslo niya sa panaksan, iyang gihatag ngadto kang Judas Iscariote. Kung tan-awon nato, murag simple lang nga gesture, apan kung atong pamalandungan pag-ayo, usa kini ka makahuluganon nga buhat. Para sa kultura sa mga Hudeyo, ang pagkuha og pan ug pagtuslo sa panaksan ug paghatag niini sa usa ka tawo dili usa ka ordinaryo nga buhat. Nganuman kay una sa tanan, kung duna kay tawo nga buhatan niini, usa kini ka pagpakita o paghatag og pasidungog niya ng maong tawo. Gihatagan nimo og honor o dungog kanang maong tawo. Ikaduha, timaan kini nga suod kamo nga ng tawhana, nga importante ng tawhana nimo. Ikatulo, usa kini katimaan sa pagpakigigalan nga ng maong tawhana. Sa panahon nga si Kristo nagbuhat niini kang Judas, nagpakita siya nga kining tawhana mahinungdanon ako. Naghatag kog dungog ni ining maong tawo. Niangkon ko nga suod ko ni ining maong tawo. Ug miangkon ko nga higala ko kining maong tawo. Kay balo mo, bisan og nasayod na si Jesus sa laraw ni Judas Iscariote nga budhian siya, apan ang atong Ginoong Jesucristo nagpadayon pagpakita sa iyang paghigugma ug pagpakigigala ngadto kang Judas Iscariote. Atong makita dinhi kung unsa nga klase ang paghigugma nga gipadayag sa Dios nga kanato.
Paghigugma nga wala magdepende kung unsay balos nato sa iyang paghigugma nga rika nato. Paghigugma nga wala magdepende kung giunsa nato pagtubag ang iyang paghigugma nga rika nato. In other words, kining maong gugma, gugma nga gawasnon, gugma nga walay kondisyon, gugma nga wala nag-expect kung dunay kapalit o dunay pangayoon. Apan, ang pait lang yun nga kamatuuran, dili na to pwede nga ma-impose ang paghigugma. Realidad ni nato tanan, pwede ta nga makahatag og paghigugma ngadto sa uban, apan dili na to pwede nga mapugos paghatag ning maong paghigugma. Kay bisan paghihatag nato tanan, ang tao nga mudawat niini sa kanunay, doon na siya'y kagawasan, either dawaton ang maong paghigugma o isalikway ang maong paghigugma. Hangpon ang maong paghigugma o didaan ang maong paghigugma, isalikway ang maong paghigugma. Sa kabahin ni Judas Iscariote, iyang gipili nga isalikway ang iyang paghigugma o pagpagigigala kang Jesus ngadto kaniya. Apan taliwala nining maong pagsalikway, bisan tod og gisalikway niyang gugma sa tunglong Kristo. Kining maong pagsalikway wala nakapabilin og aligot-got sa atong Ginoo. Wala kini nagtanom og hatred sa iyang kasing-kasing ni kasuko. Hinunua ang pagsalikway ni Judas Iscariote sa mong paghigugma na himong oportunidad aron mas mapakita sa atong Ginoong Kristo kung giunsa taniya paghigugma. Nahimong oportunidad aron mapakita niya ang dakong kaluoy ug paghigugma nga rika nato. To the extent nga miabot ngadto sa bukid sa Kalbaryo ug nagpalansang sa krus. Mga igsoon ko ni Kristo, sama sa tunglong Kristo, pwede kita makahatag og paghigugma sa uban. Apan dili yun nato mapugos ang atong paghigugma. Pwede ni dawaton, pwede isalikway ngadto sa uban. Ang mahinungdanon lang nga kung ugaling isalikway, mamahimon tatangsaman ni Jesus. Magpabilin nga buutan, magpabilin nga mupakita sa paghigugma. Dili kay mag-expect ba nga basla ng atong paghigugma. Kay dili man sa tanang panahon nga ma-reciprocate o mabasla ng paghigugma nga gihatag nato sa uban. Kung mipadayag kag paghigugma, pero dili baslan og paghigugma, padayon sa paghigugma, padayon sa paghatag og kaluoy, padayon sa pagpakihigala nga ng mga tao nga dili ganahan nimo. Dali ra isulti ning mga butanga, mo na nga nanginahanglan ta sa grasya sa Dios, aron ang buhat ni Jesus sa pagtuslo sa panyadong panaksan, mamahimo pud nato niadtong mga tao nga nagdumot ka nato, niadtong mga tao nga nagsalikway ka nato ug nagbudhi ka nato. Inaot pa anta. Palihog tindog. Mga igsoon, pagampo ka mo na kung sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga makagagahom, tungod sa imong mga sakramento, mabagoon ta ang among mga kusog ug maangkon namo ang kinabuhi nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan
ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang Espiritu, ay pagsantos ng mga dasal, mahimo kinailang kanamo, nga lawas ug dugo na Kristo nga Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ko, syugpan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mihatag ng ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kung iyong nga tanan ug kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ng iningad to sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini, ug pangnom ka mga tanan gikan ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatak kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug gali sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubag malagad kanimo, himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa bukalibutan, himo nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Leo among Papa, sa tanang kaobispuhan ug sa tanang kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imnaong, kaluyi kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Ban kanila, amo ikaw nga daygog, amo ikaw himayaon, pinagi nga sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtura. Paliog tindog. Pangayoon ta sa atong langitong Amahan,
nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadun unta kita niya pagpasaylo kanila sa mga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tandawtan. Patagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron kilabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik na Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, patagi kami sa imong kalinaw gahiusa, ikaw nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, may naa kaninyo. Maanausab kanin. Ipakita tang timaan sa itong panaginig sunay, panagdait, manaka ninyo, peace be with you. Mga igsoon,
Kini mao sa Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Lawak si Akto Kristo. sa Amen. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya kauban kanako, ug hingpit kong gihiusang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita o Dios nga makagagahom tungod sa imong mga sakramento, mabago unta ang among mga kusog ug maangko namo ang kinabuhi nga tunhay. Kini among gipangayo pinaging Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa atong schedule unyang gabi, 7 p.m. magsugod ang atong Lenten Recollection. Ikaduha na ni nga kabahin sa atong recollection kay gahapon, yun naman pa yung recollection. Unya, by 8 p.m., musunod ayon ang pagpangumpisal. So, diri nga side ang pagpangumpisal, diri sa left wing ang pagpangumpisal. So, hinauton ta nga makahigayon mo, unya sa pag-attend, pagtambong sa atong recollection, o at the same time, sa mga wala pa makakumpisal, daghan tagpari unya nga mupakumpisal. Kay dili lang mapari sa katedral, kung dili lakip na usab ang mga kaparian sulod sa bikaryato sa Saint Joseph Vicariate. Ang Ginoo manaka kaninyo. Mana usab kani. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan ng Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santo Siya Misa, panlakaw kamuban ng gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.